everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ay ba sinog, awa nito magkabantay. Ay ba sinog, ay, wala na magkabantay ba siyong niambag na to. Unya, wala nito magkabantay. Bangkong na lang. Asa magkano siya? Hoy! Oh. Awa mo na ro. Ay, hala, ay, si Jesse, ay, nag-umbo na to din eh. Ay, naasa na ito. Murag kang bakon. Ay, sir! Ay, sir! Ay, mahog ka! Ay, sir! Awa mo na, ay, bawa mo na. Ulo. May barog. May barog. Huwag kang bakon ka. Ay, sir! Ay, ato mag-ambak, sir. Ay, mamatay ka! Super mo! Ay, sir! Bukaw pa! Ay, patay. Patay. Angoy, natumpa si GC sa nagpundok ka basura. Oh. Hello, morning. Sir? Ba, ano niyo? Ikaw, single ka, sir. Ano man? Ay, nakuan, sir. Ay, dili may gusto mamatay ka. Dili may gusto maambak ka. Ano? Para kayo ba, single pag Superman? Superman rin gusto pambako ninyo? Pambak mo ko, Superman. Sir, Ay, sir. ang gawin ninyo? Ratulun kayo mo. Pero, sir. Pag-bliber, pag-bliber. Kaya gusto ko may uhaw, kaya na uhaw. Daot Superman, sir. Beer. Bungol ka, beer. Kasabot. Superman. Sir. Pagdali. Sir. Superman. Ikaw. Tutok man ka na ko, no? Sir, uha ka mapiyang, sir? Ano mapiyang man ko? Miyambak man ka. Bugo. Bugo, pagkabugo kita ninyo. Bugo kita. Sir, kung napiang pa ko, kalakaw ka ako, tuntong na ko. Tuod, sir. Nama kay cellphone, no? Di ako cellphone, sir. Na kay cellphone, pangita ang YouTube. Oh, okay, sir. Okay. Niya, sir. Patukar o budots. Budot, sir? Okay, sir. Budot, sir. Mauwa man ako, eh. Mauwa man ako. Mauwa man ako. Ay, hala. Ay, sisi. Ay, say, ang gulus. Ay, buwag na. Kita Wala ninyo. yun. Lisod na din niya ko. Wala yun. Ay, banit pa yun. Hala. Shit. Sumpag na ka. Hala. Ay, banat yun. Okay. Taas sa saya budot say. Malibling beer kay wow. Dali na yun, abli balit siya. Sir. Ay, paakong ko lang. Pagdali. Abli na, sir. Andiyan na. Thank you. Sir. Ay, mayom niya kang musayog budot, sir. Simple. Believe ko. Sir, Nga naman. di katawa ka man, sir. May katawa ko tungod kay nahimot ako. Mao ba, sir? Kinahanglan nga mo katawa ka, yung tonto ko na ko. Ah. Kinahanglan mo katawa ka, tambal ng katawa, no? Tambal ng katawa. Bitaw, sir, no? Ano yung laughter is the best medicine, dili ba? Yes, sir. Pero, mukatawa ka nga, kuan, sir, ganang ikaw rang usa. Ay, tambalan ka. Saan, sir? Oo. Saan, buwangan ka na ko, no? Ah. Buwangan ka ba?
Iwangan na. Gusto kang pusilong ka? Ay, Bukante kasi mo. ayaw, sir, ayaw, Sir, ayaw sa bata, sir. Maluwi ka, sir. Ayaw, sir. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sir. Buton, pabuton? Pabuton ba? Dili. Kurog lagi ka. Hadlaw ka? Ang sir, ay kisa man di mahadlok. Ayaw, sir, ayaw. Hadlaw di ka matay. Di pa ko gusto nga matay, sir. Okay. Hindi na to yun. Ang pagpusil ni mo. Ay, salamat. Bantay mo. Nga naman, sir. Bantay mo. Oh. Bantay mo. Nga naman, sir. Naitaw nga nagkupo-upo. Anong batsyon ko? Unsa. Nagtuo mo ko na sila. Oh. Nga ako si President Trump. Oh. Gusto nilang patsyon. Ay, sir. Ayaw mo kumpiyansa, ha? Kasabot mo. Ay, sir. Diyan mo. Diyan mo. Ay, sir. Wala. Part. Wala yun. Kuya, wala ito, Part. Lagi, wala yun. Ape na kubalbag mo ko. Part. Murang dili mayong magdugay sa dili, Part. Wala yun. Musibat sa dili. Tingaling mapatyan sa niya. Wala yun, Part. Murag. Wala. Turaling naking utok. Ganda ko di mo. Pero, wa pa man tamata kisto kalawans. At kung pahiyoon eh. Oo. Ang magdili pa ngayon. O ganyan. At kung nihatag na niya. Aw, sibat sa dili. Okay. Unsay plano nimo, Franco? Naglibo pa ko, Miss Babes, sa akong baton. Nga mailan ako napatay nanay. Franco, Murag, gibati na akong kasol. Tungod sa akong damgo nga, nakita na ko akong nanay ba nga, misulti. Nga, gipatay ko na siya. unsa? Wala ko'y kabaturan na. Ang iyang giingon nga, Bus GC, mauwa ka to GC nga mo iyang. Husto ka, Franco. Kinahanglan ta og lig-ong ebidensya aron pagpamatuod nga siya gyud. Lisod eh. Wag sulbad mga pulis, ako pa baka... Dili ta magpakawa sa paglaom. Magpatabang kita sa kapulisan. Kung pwede, mudangop ta sa NBI. Tabangin ko, Miss Babes. Tabangan ti ka, Franco. Alas 5 na pasados buntag, oh. Tawagi ko na sila si Andy o Chris kung asa na sila. Okay. May nanawag. Kisa ni... May nagakus na ako. Kisa ni... No. Si Chris man eh. Kami sinina. Dili. Kalit siya. Sabi ni... No. Animal ka, Chris. Palatahon ka. Pag-iuti ka. Asa ka niya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.